Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makapahulay uban kaniya, matnguna nato nga dili mapakyas ang atong pagsulod sa maong pahulay. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga ilang nadungog tungod kay wala man sila motuo niini. Kita nga mituo mao hinuon ang nakasulod sa pahulay uban sa Dios sigon sa iyang giingon. Napungot ako og nanumpa nga dili gayud sila makasulod ug makapahulay uban kanako. Gisulti kini niya bisan kon nahuman na niya ang tanan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kaysa usa ka dapit sa kasulatan, gihisgutan ang ikapitong adlaw. Mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon nga adunay dili makasulod ug makapahulay uban kaniya. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod ug makapahulay uban sa Dios tungod kay wala man sila motuo. Busa, may pipila di ay nga nakasulod ug nakapahulay uban sa Dios. Ug nagtagal usab siyag adlaw nga ginganlang karong adlaw. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga nahisgutan na nga nag-ingon. Kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kon si Josue nakahatag palang kanilag pahulay, dili naunta ang Dios maghisgot ug lain pang adlaw. Busa, may adlaw di ay nga igpapahulay sa mga katawhan sa Dios. Bisan kinsa nga makasulod ug makapahulay uban sa Dios, mupahulay gayud sa iyang mga buhat sa samang paagi nga ang Dios mipahulay usab sa iyaha. Busa, maninguha kita sa pagsulod aron mamahulay uban sa Dios, aron wala gayod kanatoy mapakyas sa pagsulod gumikan sa atong pagkamasupilon. Kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan, mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag og espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kinauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha sa hunahuna ug kasing-kasing sa tao. Og walay butang matago gikan sa Dios ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan magahatag unya kaniyag husay sa atong mga binuhatan. Ang pulong sa Ginoo. Kilubong nila ang Ginoo, ugitakpan pagayo ang lubnganan. Ilang giligid ang dakong batu, atog
ang mga pangulong pari nangayo kang Pilato ug gwardiya alang sa iyang lubong. Ikaduhang pagbasa. Gikan sa karaang sermon sa Sabado Santo. Adunay kahibulungang hitabo, ning adlawa kanusa ang kalibutan walay timik ug naputos sa dakong kahilom. Nagmahilom ang tibuok nga yuta kayang hari natulog. Nagkurog ug nagkahilom ang yuta kayang Dios nahikatulog diha sa iyang pagkatao. Ug siya nagbanhaw sa tanan nga nahikatulog sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan. Ang impyerno mikuray sa kahadlok kayang Dios nga nagpakatao namatay. Gipangita niya ang unatang ginikanan sama sa nangita og karnerong nahisalaag. Dugay na siyang nangandoy pagduaw nadtong nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon. Ug karon iya nang giadto si Adan ug si Eva aron pagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa kaguol. Siya nga Dios apan anak man usab ni Eva. Miduol ang Ginoo kanila, dala ang iyang krus, ang hinagiban nga naghatag kaniyag kadaugan. Sa pagkakita ni Adan kaniya, ang unang tao nga naghatag nga iyang binuhat, sa tumang kahadlok misinggit sa tanang katawhan. Ang akong Ginoo maanaa unta kaninyong tanan. Gitubag siya ni Kristo, maanaa usab kanimo. Gikuptan ni Kristo ang iyang kamot o gipabarog siya, nunot ang pag-ingon, bangon, ikaw nga nahinanok, bangon gikan sa mga minatay, kay si Kristo mauna ang imong kahayag. Ako ang imong Dios, kinsa alang kanimo nahimo nga imong anak, tungod sa gugma ko kanimo ug sa imong kaliwat. Karon sa akong kaugalingong gahom, nagasugo ko sa tanang mga binilanggo, gawas kamo. Sa tanang anaa sa kangitngit, dawata ang kahayag. Sa tanang nahikatulog, bangon. Nagasugo ako kanimo nga nahikatulog, pagmatana. Wala ko ikaw himua aron mabilanggo sa impyerno. Bangon gikan sa mga minatay, kaya ko ang kinabuhi sa mga nangamatay. Bangon, mugna sa akong kamot, ikaw nga gibuhat ko sa akong larawan o kasamahan. Bangon, muhalin kita dinhi, kay ikaw ania na kanako, ug ako anaa kanimo. Kita usara, ug dili na gayud kita magkabulag. Alang kanimo, ako nga imong Dios nahimo nga imong anak. Ako nga Ginoo nahimong ulipon. Ako kansang puloy-anan anaa ibabaw sa kalangitan, nanaog sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Alang kanimo ug alang sa katawhan, nahimo akong walay hinabang nga naglakaw uban sa kamatayon. Alang kanimo nga mibiya nadtong halaman, ako gibudhian sulod og halaman ug gilansang sa krus,
didto sa halaman. Tanawa ang akong naong, gitamay, giludan, aron mahiuli kanimo ang kinabuhi, nga kaniadto akong gihuy gitayhop nganha kanimo. Sud-o nga ang mga bunog nga akong nadawat gikan sa mga pagtamparos, aron umulon nako pag-usab ang nahiwi mong kinaiya. Sa akong buko-buko, sud-o nga ang mga libagha gikan sa mga latigo, nga akong giagwanta aron dili na hibugatan sa mga sala nga nakaut-ut kanimo. Tanawa ang akong mga kamot, sila gilansang og kahoy alang kanimo, nga mapangahasong mikabot nadtong bunga sa kahoy. Sa pagkatulog ko sa krus, giduslak ang akong kilid alang kanimo, nga nakikatulog diha sa paraiso. Ug sa maong katulogon, mipahimugso kang eba gikan sa imong kilid. Mihupay sa pag-antos sa kilid mo ang kasakitan sa kilid ko. Ang akong pagkatulog nagpukaw kanimo gikan sa imong paghinanok sa impyerno. Ang bangkaw nga milagbas kanako, maoy sakuban sa espada nga mihulga kanimo. Bangon kay kita mubiya na. Ang kaaway milingla og mipagawa kanimo sa unang paraiso. Dili ko ikaw ibalik didto, hinunua dadon ko ikaw sa imong trono sa langit. Gidid-an ko ikaw ni adtong kahoy nga hulagway lamang sa kinabuhi. Apan tan-awa, ako nga maugayod ang kinabuhi, karon nakighiusa uban kanimo. Nagsugo ko nga pagabantayan ka sama nga gibantayan ang usa ka ulipon. Apan karon gisugo ko sila sa pagsimba kanimo, ingog Dios. Ang trono nga hinimo sa mga kerubin, mahinangpon nga mudawat kanimo. Andam na ang kasal, gihikay na ang bangkete, gihingpit na ang puloy-anan, giukban na ang mga bahandi sa tanang kaayuhan. Walay lain nga giandaman ni ining harian sa langit, gawas kanimo, sukad pagayod sa sinugdanan. Amen. Ang atong magbalantay, ang tinubdan sa atong kinabuhi, gihipatay. Nangit-ngita ng adlaw, sa dihang siya nawala. Apan karon ang nagbilanggo sa tao, nahimong binilanggo. Nalumpag na ang barikada sa impyerno. Natapos na ang paghari sa Yahweh.
sa manggibuhat ug dautan. Kay maait daw hinagiban ang ilang mga dila, ug ilang mga pulong daw panaw. Siksikon sila sa kamaugayong musiksik. Sana sayod sa mga tinago sa kasing-kasing. Giigo sila sa Dios sa iyang panaog, samdan na sila. Patugda kanila ang ilang mga baba, ug ikatawan sila sa tanan. Sa udtong tutok sa akong kinabuhi, ako mubiyag. Sa kalibutan sa kangit-ngit dito ko magpuyo. Ang akong puloy-anan, ingog tuldagi hipos na nimo. Gipilo mo ng akong kinabuhi, ingog mananahi, nga nagputol sa katapusang hilo.
pasalamat kanimo ang kangitngitan. Dili man mo dahil kanimo ang kamatayon. Ang nangabuhi maoy mo pasalamat kanimo. Sama sa gibuhat ko karon. Ang Ginoo atong manluluwas. Uban sa alpaawitan ta siya dinha sa iyang balay. Sa tanang adlaw sa atong kinabuhi.
Pagbasa gikan ni Propeta Hosea. Ang katawhan miingon, ngari kamo, mamalik kita sa Ginoo, kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon, gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw, buhion kita niya, ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw, ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan makailagayod kita sa Ginoo, ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kaadlawon. Muanhi siya kanato sama sa alindahaw ug sa ulan, panahon sa tingpugas. Ang pulong sa Ginoo. Nindot ang panultihon na nagaingon, darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Hate cannot drive out hate. Only love can do that. Ug kini mga igsuon ang gibuhat ni Jesus. Ang kangit-ngit iyang gibuntog, dili pinaagi sa pagdala og kangit-ngit, kundi pinaagi sa pagdala og kahayag. Ang kasuko, ang pagdumot, ang pagbiay-biay, ang pagpasakit, iyang gibuntog, dili pinaagi sa pagdala sa samang kasuko, kundi pinaagi sa pagdala og gugma. Mga igsoon, hinaot kini maka dasig sa tanan kanato, kay dagang higayon og kahimtang dili man sama sa gibuhat ni Jesus ang atong gibuhat. Di ba diha sa mga opisina, lugar, trabahuan, daghan ang di nato ganahan, daghan og mga gipangbuhat nga salawayon nga mapungota, di ta ganahan. Pero dagang higayon nga ang atong gikasukan, ang atong di ganahan, maumampod ang atong gibuhat. Diya sa pamilya, daghan sa makita nga dili angayan. Masukot ta sa atong ginikanan, masukot ta sa atong mga igsuon, pero unsa man ang atong buhaton, dagang higayon, ang dili makiangayon, dili matarong, maurasad ang atong sundon. Bisan gani sa kumbento, di ba, mga igsoong mga kaparian, daghan man tagreklamo sa usag-usa. Diya bitaw batanong pari nga sumbungod siya nako. Daghan siya reklamo sa iyang mga kaubang pari sa kumbento. Daghan siya ikasulti. Gakonsumisyon. Sigig bagulbol. Sigig reklamo. Daghan ko gisulti niya pero sa kaulahian
buot na ko siya ingnon, rather than curse the darkness, why not light a candle? Imbis nga tong luhon nimo ang kangit-ngit, pwede ba magdagkot kag kandila? Ang pagdagkot og kandila, pwede na to isipon pag-ampo. Pag-ampo. Doon ay mga butang nga mausab lang pinaagi sa pag-ampo. Pero ang pagdagkot og kandila, pwede sad ato isipon pagbuhat og maayo. Pagdala og kahayag. Ang Holy Saturday tawgod sab og Black Saturday. I don't know kung ang mga liturgist muuyon ba ani nga tawgon siya Black Saturday. Ako ganahan na lang ko nga tawgon siya Black Saturday tungod kay in a way maghatag siya nato og hulagway sa kahintang nga walay Dios. Ang kalibutan nga way Dios mangit-ngit gyud. Ang tao nga way Dios ang kinabuhi mungiob gyud. Di ba? I hope kining maong adlaw magdasig kanatong mga makasasala. Unta, di ta magpabilin nga layo sa Dios. Para nga atong kinabuhi malamdagan. Mao man ni panawagan ni Propeta Osias sa ato ang pagbasa karong buntaga, mamalik. Mamalik na ta sa Ginoo. Kay ang pagpanaw nga dunay Dios sama sa kadlawon, sigurado nga dunay moabot nga kahayag. Sa mga igsoon nato nga naa sa malisod nga kahimtang karon, labi na sa mga problema nga usahay bugat yung kaayo. Makabati gid ta kung wa tay bugat nga problema karon, pasalamat ta sa Ginoo, pero sa kadtong mga dunay gi pasan nga krus nga bugat kaayo, hinaot di ta mawad ag paglaom. Ang Sabado, ang Black Saturday, dili ba magpabilin? Doon na may Domingo sa pagkabanhaw nga moabot sa atong kinabuhi. Let me end with a true story. Sa kainahan, dako kayo yung problema kay ang iyang anak nalulong sa droga. Grabe ang mga luha nga iyang napaagas. O grabe ang mga pag-ampo, way huno nga pag-ampo nga ang iyang anak mabalik na gyud sa sakto nga dagan sa kinabuhi. Kay pirti man gyud, tambag pa imo, murag usa na ka libro, iyang gihatag, pero di gyud maminaw ang bata. Sige lang, kay addicted naman gyud. Until one night, sa diyang ni uli kining iyang batanong anak, naabtan sa maong anak, ang iyang inahan, nagluhod ug nagdupa atubangan sa altar sa ilang balay. Nagluhod, nagdupa ug naghilak. Ambot unsay nay tabo, pero natandog man ang bata. Ug wa siya makatulog niadtong gabi una. Ug nakaingon siya sa Ginoo. Mubalik.
Nako, nimo Lord. Ug tuod man sa sunod nga mga adlaw, ang bata, ang maong anak wa na magdruga. Ug lipay kaayo ang inahan. Di kabayran og sapi ang iyang kalipay nga naiuli nabalik ang iyang anak sa sakto nga paminsar. Pero sa kaadlaw ni ana, diay miabot nga duha ka armadong tao o gipusil sa way kaluoy ang maong anak at tubangan sa iyang inahan. Can just imagine the pain. Ma-imagine nimo ang kasakit ni Maria, no? Na magsudong ni Kristo nga gilansang sa krus. Sa way kaluoy nga mga tao. Mausad ang gibati sa maong inahan. Abi ninyo sa wa pa kabugtuig ginhawa ang bata. Nakabungat siya mga pulong sa iyang inahan. Ma, salamat nga wa ko nimo buhi eh. Salamat nga wa ka mawadig paglaom nako. Salamat nga nagpabilin ka sa imong pagtuo. Mga igsoon, we keep the faith. Black Saturday will not stay.
ang mangluluwas nagantos na matayo gilubong alang kanato, aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang tiunay, simbahon nato siya. Ingno nato siya, Ginoo kaluy kami. Miadto ka sa Jerusalem aron magantos. Ug human ni ana musulod sa imong himaya. Sa katapusan, dada ang imong simbahan sa bangkite sa Pasko didto sa langit. Giisa ka sa krus ug gitusok sa bangkaw sa usa ka sundalo. Nangamuyo kami, tambali ang among mga samad. Gihimo mo ang krus nga tinubdan sa kinabuhi. Patagamtama sa iyang kabulahanan, kadtong nataw pag-usab, pinaagi sa bunyag. Gikan sa krus, gipasaylo mo ang naghinulsol nga kawatan. Kami usab, pasaylua sa among mga sala. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamitan ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. O Ginoo, saway kinutubang kaluoy ang paghigugma kanimo, mao ang pagantos. Puna ang among kasing-kasing sa imong gugma, pinaagi sa kamatayon ni Kristo, kami adunay paglaom nga gikag pagtuo. Tungod sa iyang pagkabanhaw, himo ang matuod kining among gilauman, dinha sa hingpit nga paghigugma sa langit. Din siya buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Daigo nato ang Ginoo.